May balik ka. Dugay kong nagpaabot. May abot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat na niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na ingon sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Bida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Anong dili? Tingga! Tingga! Bos. Unsa may katawanan sa tingga? Ay, lang pangutana pa si Maron. Agad ko rin mong bayo gini. Asa naman ko magdaghang tingga? Ha? Uy, ambot lang, bos. Kana mga ko kay Bao. Gagawin ko magkani ay! Paita ini, Ganina, ingon ka, may utok ko. Karon, gago na sab. Kadali, yun, mausab yung una-una, boy. Dito lang ka problema ko ng tingga. Ako na ang pagkayo niya. Ang buhaton mo lang. Mawang pagpangita o daghang kwarta. Mutira na sa tabos? Kaya ni mo. Karon, boss? Karon, ugma, o bisang sorasa. Ikaw mo hunog pagit ang kwarta. Ako raw sa boss. Kung kaya mo. Karon di mo sugdan karon. Oo, boss. Karon, sugdan ako. Pero di lang big time, ha? Kanarang swerte-swerte. Kaya ako raman. Magwagwag ta. Mag-ihay tag pangit ang kwarta. Mag-abot na din kung oras na sa itong pagbalik sa kampo. Okay, boss. Pero timani. Ano sama, boss? Dili ka mo sipiyat, madagpan ka, ha? Ha? Kung mahitabo, nahibaw ka na sa buhaton ko.
Unyag ikaw ang madakpan, boss. Gago! Ano mo dakpan ako? Ha? Oo, panahon man na, boss. Unsaon naman lang kung panahon na nimong madakpan. Ako ang problema! Kung madakpan ka, boss. Kinsay may mo nimo. Gago! Boss, lakas ako, boss. Maayo man yun ang klarohon ba? Dili ko mo simpyato. Di ko hungog parehas nimo. Ako na'y mahibaw sa galingon ko. Trabaho na sa isugod ko. Nagkasabot ka? Oo, boss. Paulo, anak! Nay, Paulo. sige buhat mo din eh. Uy, ang sagod ng pangutana ha. Abi ko bag, sa kadugay nga wa ta magkita, nahinangop kang nakakita ka na ako karon. Oo, nalipay ko na eh, pero kilibay miya ka. Namatay si Martin. Kinahanglan na doon ay makaatiman. Unsaon man nimo kung ikaw ra. Naagi ang mga kabanay na eh. Kinahanglan nga may mo representar sa imong bahin. O sa pahigala ko si Martin. Mahimutang kas peligro na eh. Dili kay ako ra kitang tanan, Paulo. Usa pa, gihigpitan ang mga seguridad dinhi. Ingon man sa ilang Martin. Mauwa kay angay nga kabalakan. Hagdod karon, wapay balita kami yan. Kalma lang, Paulo. Mula bayran ng tanan. Dili ko masugot nga may dotang mahitabo kami yan eh. Ug sa among anak. Nagsabak siya na eh. Nahibaw ka niya na. Ug ako mahibaw unsa na ka ang gibuhat kaniya sa hayop na Servando. Ayaw pa huna og dautan, Paulo. Musamot nga mahasol ka. Huna-una nga luwas sila. Dili sila pasagdan sa Diyos. Dili sila pasagdan ni Sir Paulino ug ni Ma'am Aida. Nay, Nakakita sila, nahibaw ko. Busa ayaw kabalaka. Dili sila musugot nga may daotang mahitabo sa ilang apo o sa imong asawa. Si tatay. O sana'y balita kang tatay, Noy? Ay, nakita na siya. Nakita? Nakita? Siyang gibalikan nila ni Sir Servando dili pa. Ricardo palihog, Noy. Susiya dito. Tabangi si tatay. Ako maeo. Ibandayan ko. Oo, nakita ko gibantayan ka. Pero naibaw ko may mahimo ka. Noy, kinalang mo lihok ta. Karon nga wa si Sir Servando. Amaro sila. Ayaw mamalo ko. Noy, kung dili ba suwayan? Masamot nga wa tayo mahimo. Wala yung magpapasay mo. Ricardo, dili ko magkasabot sa imo sinultihan. Kung baka-istorya ka palang tagtarong. Noy! Ricardo, asa ka paingon? Noy, ayaw ko pihae! Noy! Kinsa ka? Ayaw sama. Magbata ang akong apo. Apo? Oh, si Paulito. Paulito?
Ang akong anak. Ang akong anak. Si Paulito. Oh, ayaw ka, anak. Bantayan ko siya. Huwag kadaot nga mahitabo niya. Ikaw si... Ayaw ka. Bantayan ko kamo kanunay. Kaniyot lang. Ayaw paglakaw. Ayaw magbiyahe. Paulito. Anak. Ayaw paghilak. Mabalik si Lola. Balik! Utang buot! Ayaw magbiyahe. Ayaw! Noy, Ricardo, may balik ka! Noy, salamat! Abi ko gipihan ko nimo. Noy, usa ni suwata. Para magkasabot ka. Oo, basahon ko. Wakoy, mahimo sa pagkakaroon. Wa ko mahadlok mamatay. Ikaw ang gikadlokan ko. Kinsa may mulaban nimo kung mamatay ko. Hinaot nga magkasabot kami ano. Kung makalingkawas ka man dinhi, ug ako kapsanan sa palad. Palihog. Ayaw pasakti ang akong pamilya. Itukyan ko siya ninyo ni Paulo. Palihog sa pagsunog sa papel. Human ka mo pasa. Hatakan takag pusporo. Cardo. Noy. Cardo. Pasensya na lang, Noy, kung niyan ang akong reaksyon. Nagkasabot ko. Managsama kitang binilanggo din. Nangital ako kapangawan sa akong mga kahasol din. Pasensya na lang, Ricardo. Karoon nakasiguro ko. Ngawas sa manang may tabo. May bukunong na ako, Noy. Awa! Ricardo, ako kinasawat. Kinalang dili nila makita. Bos, areglado ng tanan. Karong gabi tirada ko. Kumusta ka pakunta ko nimo? Okay na. Adtuon ko siya, boss. Ingon man ka. Kita'y mo adto. Dali ang trabaho mo, ha? Ang resulta niya na ang atong kinahanglan para sa papakikita nato sa mga tao. Mayo si Maron. Karoon ikapakita mo kanako ang imong abilidad. Ingon nga gamay rang imong giiko. Naghanap na ka na, ha? Ay, wa man siya kung magdahom, boss. Kinsa ba'y magdahom nga usa ka gamay nga timbangan sa kupras. May kas nga ingon ni anak. Bago siguro nakatumod. Ay, boss. Duharat ang magbahin, anak. Kay ako ra may mitira. Huwag ka pa'y mabahin sa mga garon. Unsa? Eh, di na mahimo, boss. Ako'y naghago, anak. Unya, walang. Di na mahimo, oy. Panahon na para tuduan ang diksyon. Boss, ayaw. Boss,
boss. Boss. Ayaw, boss. Bubuto na, boss. Bubuto na. Pabutuhon ko ni siyong baba di Malaka. Boss. Okay na ko, boss. Okay na ko. Kuan, doon pa na ko katong tao nga patrabahoon mo. Kung patyong mo, boss. Di ka katultol asa siya pagkita, boss. Gusto ka. Kinahanglan ko pa ikaw. Salamat, boss. May bahin ka, pero dili pa karon. Kinahanglan ko pa ang dakong kwarta para sa tingga. Kinahanglan pang dungagan ang atong pundo. Nakasabot ka? Oo, boss. Timan nilang si Maron, ha? Na ako permis sa mong loyo. Nagbantay siya mga lihok. Wa kay kaikiyasan pa. Wa kay kapaingan nga dili ko matultulan. Oo, lagi, boss. Hibaw ko na, boss. Na! Ang tuntamang tao. Bukuyo kas lungsod, boss. Tingalig, mamatik dan ta, boss. Ikaw mo ito niya! Magpaabot kayo sa graphic. Naarabay mga NBI o mga pulis nga ipakatap nila, boss. Labi na karon nga nabaniog ang pagtirada ko. Ang ako unta, boss, nga mulayloon ako. Si Maron, wa na tayo panahon pa. Kinahanglan mahimo ko dahil ang gusto kong buhaton sa labing madali. Maayo ang ilang kahimtang. Si Paulito, himsog siya. Kanusa ka mo sila makita. Gusto na po magkakita nila pag-usap. Hapit na, Paulo. Ikauban mo na ang imong pamilya. Ayaw ka pala ka. Bantayan ko sila para nimo. Way mahitabo nga dautan. Ipaniguro ko. Ma, salamat. Salamat, ma. Paulo? Ma, Oh, Paulo. May kinakamata ka na. Gabi na. Balhin na ditong tarong sa imong kwarto. damgulan eh. Nga naman. Si Mama, Dinesia. Paulo, hangtod ba karon wa paghihapon maundang ang kahasol sa pagpunay mong damgo? Dili kahasol eh. Mas gusto kong permi kong magdamgo. Unsa? Gisultihan ko ni Mama sa kahimtang niyan. Dili ko mabalaka kung kanunay ko niyang duawon. Bisag sa dam ko lang. Sige na, Paulo. Balhin na dito sa imong higdaanan. Si Ninong, miabot na sila. Wa pa. Nga naman. Kaganin ako na silang gibiyaan dito. Anong wa pa man? Tingalig man ito po. Ayaw na silang kabalak eh. Tingalig may balita na mahitungod kami yan. Paulo, kundo naman pahibaon kadayo nila. Ikaw ang unang tawgon, maong katuhog na. Nahibaw ko kung ang kanunay ang imong katuhog. Sige na. Kinahanglan nga buhaton ka na nila sa matag karon ug niya. Isugsugid ta nila pa. Gawas niya na may lain pang importanteng katarungan. Ha? Nagkinahanglan sila kwarta para sa ilang pagkaon o uban pang kinahanglanon. Sa kadaghan silang natulis. Siyaro. Idlas yun kini si Servando. Hapit na mabuak ang uko o hunahuna. Usaon nga ron nga masakpan ko siya. Saan naman na og di yung madakpan? Imposible. Tugkan tagbungot ani? Unsa itugkan og bungot, ha? Ay, kaidlas man. Mag-una man pirmi og usa ka lakang. Imposible og madakpan. Maong tugkan lang tagbungot og kinukod ani. Hilom. Ay nagpunig kasipok sa kong. Lakaw na.
Papa, oy. Magkuyog ta. Papaulion ko rin mo sa Bilya Mariano nga ako ra. Kuyog ta. Unsa? Si Arsenio mo ilang gitulis? Nakaila ka kang Arsenio, Padin? Oo, nga nung dili. Taga Isla Maria ka ng tawhana. Waywa makaila niya dinhi, labi na ang dunay mga kalubihan. Siya ang tigtimbang sa mga kupras. Nahurot ang iyang puhunan. Bag-o siyang nakatumod. O dako-dako ang kantidad nga natulis. Kinsa man? Si Sir Servando na sa? Dili. Nakaila kuno siya kang Sir Servando. Lahi og bayhon ang tulisan. Oh, pero kinsa man sa mga manulis dinhi, gawas kang Sir Servando. Mahimong dili direkta ang kalambigitan ni Servando. Pero hayan iyang tao ang nagtulis. Isugsab. Nag-inusara lang nga misud dito. Kud mauna. Wa na'y mga tao si Sir Servando? O nganong nakasulti ka man yan na asusina? Kuan man god, pirmi siyang daghan og tao. Dili siya mulihok nga siya ra. Kung nag-inusara ang nagtulis, nagpasabot lang nga wa na'y tao karon si Sir Servando. Oh, gituyo niyang ingon ni ato aron dili dayon masakpan. Unsa? Tuso si Servando de Dios. Karon pa ko makasugat og parehas niya. Pero dili ko mohunong. Hangtod mahug siya sa kamot sa balaod. Mauni siya, boss. Nakilagan ako. Oo, oy. Nakaila sini, boss. Ako na nang gi-interview. Mayo. Kung mao ka na, nahibaw kang usa ko kabaan customer. Ilabi na kung mahimuot ko sa serbisyo. Gisultihan ko na siya na, sir. Ano ba kami mo tubang? Sige mong tana ko! Sorry, boss. Wa, manggol mo tingog. Igor ramang miyango. Mauna gusto ko, di naghang sulti. Pero maayos trabaho. Oh, boss. Kasagaan mo. Inggoy, boss. Unsa ba? Oo. Di na, boss. Di na, Jod. Ingoy, gusto kong buhatan mo kung usa ka kwarto nga tingga ang mga bongbong. Hantod ang putahan. Sa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuhat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.